Apa naman ko? Ha? Ay, pinag ko yung gatas lai, oh. Baso. Yung nagbaso mo. Yata yung cellphone kamay. Huwag ko ito mo. Ah. Patay ka na. Daw. Hindi na. Saya ada tulis berimbang. Ulit mo muna to. Hoy! Sara lagi. Sarang hindi mo dun. Lagi mo na. Mana mamang kintaan na. Tutoy ba tutoy? Gahi. Dili, dili sa baso. Ah, baso. Baso na. Bildo na sila sunod si Mano. Iya. Kapit lang sila. Pil na ka. Sabay, pinapakapag mo. Sunod-sunod ko na kung pangapagkakay. Dali ah. Ay! Ay! Hello, ma'am. Alas 7 na to yung schedule. Pwede na mga alas 6 mo eh. Ah, sige ma'am. Mga alas 6. Ah, tama. Say. Alright naman ta si mamang ay. Tulog naman ta si mamang ay. Ha? Ginalo mo na sa sayang. Ay. Ano mo mahilap mo? Hindi mo tumaoy. Naabot na lang jigos. Ikan dito? Uy! Nagmata yun niya. Natulog din eh. Patang ligo. Asang ligo ani? Gawas ang hipon. Anong diya magduka? Bak sa manuon eh. Sobrang siya sila ba? Wala na? Sumunok din ko dito. Anak na lang. Hi. Hi, nak. Hi sa video. Hi. Painisan po man po niya. Saya tahu ka ng kabyada da? Stick na? Kanang pangkamya? Ito? Uy! Kanang tumukan ni mo inig mo kamya pa. Painisan niya kay Maros siya da. Dabaw pa to siya ato. Ito? Ayan, gusto na. Ay, kanang kurang at-ato niya dito.
Tubil-tubil kaon. Ano na? Wala. Pagkakadlaw. Ripanan mo nun siya, pero wala pa man. Katong last, adto na mo dito, kaya naripanan mo siya sa last ko. Sige, anak na eh. Huy! Ay, ikaw mo. Ani ay. Ikaw na na. Oo. Ano, gawas ka niyo ko ng mata. Sana ah. Ito ko yung kulit. Wait, yun na. Kita di ka nung kininganga. Pinabidiro ka kita. Okay na lang sounds ini kapura. Unsa ka ugma say? Lupa na iya mong gusto niya bro. Apa sa single? Hindi ko si Umi. Bakit na nabundan mo ba tayo kapura? Dos. Ayan tayo. Okay na? Mana ya ligo? Sa pabata. Say gat mo. Iya bu. Yang isa mo itong gasto. No. Ano kita ikaw? Ah, gusto mo. Ah. Mamam sa mama. Ay, ikagunit o, ikagunit. May na. Ano study yun? Lawag ba? Daddy! Daddy! Hindi mag-ilot ron. Asa? Sabi ka farmasya na may kami sa Tampang, tapos Palawan, nakatagulak sa Lipan, Basic. Ha? Hindi ka doon. Sabay ka naman doon. Sa kita, pagay Basic. Saan ko lang Naman yung mga naman, kaon ka, kanihapon na. Kaon na magkakapit, kaon. Dala mo na ko. Tugot? Hapon, after 4 hours, isa pinom. Matayo na. Kuto na ako nila. Kuto nila. Taubong na nila. Kung manang ako, nadaot lang ang papel na kay na. Vitamins mo na isa, naman ang isa gamay sa sipon. Ano ba? Ayun naman. Ang isang na kung matuog naman yung unong mabidyo. So, iklit yung tandog ko nung ito. Ang sipon. Tandog ko nung... Timer, guro na daw. Timer na niya sleep. Itom ang iyang kuwan. Mungit-ngit. Bungko na kaya kayo ko yung nana. Matuog siya. Pila na kami next. May nanam, di na kayo may sleep man. Basta nakatahimer. Gani, karon. Nasa ko rin natandog, no? Nana na tubig niya.
Sulig ko. Ano ko to? Wala no, upon ba ni ma? Wa pa kay painom man ino. Nagising. Bukay no, marang pikit-pikit ka niya sa asa ni. Wa nagsidayang pun sa ni. Tipo na patubos mo Kasi nung kasi kung may kaisip ko na ni. Na. Isip ko na ni. Gusto ko, ani ron. Gusto ko ni. Na. Asa man ni dapat ipainom? Sila man ka Madala ML. na kailan mo. Sila ka ML. Asa? Oh. No, Dumog. Hidaon. Hida lang hida. Handak kay. may kila ko kaya. Wala na. Hindi ba? Dami na pag tambal. Kani po. Naubo na siya. Wala kayo mili. Isa. Dumogon! Mana? Minum to gatas para tamis. Ano nga ito mo? Ay, paano ito mo? Lame! Gatag tubig ka. Ano ka mo? Paano po siya? Puro-puro lang ba? Tinsip. Di ba? Oh. Kuha ng gutom niya pang. Mawagan na. Sa dili ko Mahal na pag-problema ni. sa dili mo gunitan mo. Harusak mo ngit-ngit. Matawag. Karoon naman na. Gusto siya gunitan pa yung Huwag na po siya. Dapat tikno. Dapat karang. Ay, hayap kayo. Inog ko, Bek? Kaya miniran na yung nasa konde, oh. Kaya miniran diya. Kuna inom naman ko. Ha? Inom na oy. Hindi, inog na. Saysay? Man na. Tuloy ko. Miniran naman na. Kuhan, ako kuha dito ka. Balik na may dako ng miniran. Cum laude. Sige, pagod. Ayaw, guna birain mo buho. Ay, sa amin pa ko ba? Nawasip ko kayo. Magbaw kayo. Ah!